Diri sa isla, pag nakay tinanom na duma, makatipid gid ka. So for today's video, kay naman mi natubang saging sa bukid, amo aning tanokon og lupakon. Sakto gid ni parisan og kaping barako, tapos tamang tambay lang ani sa baybay. Maayong adlaw, pag mata namo sa buntag, kay gisugod ayon mi ni mama pangani sa bukid aron tubaon na ang saging, kay basig maunahan pa daw mi sa mga langgam. Kauban na pud nako si GR kay nagmotor mi. Medyo layo manggad ning bukal sa amo ang balay. Kaangayan gid kitaon naning kasagingan na limpyado no. Si mama lang pud ang nangharas ani. Diri sa mua, kung kaya man lang namo mo trabaho, kami na lang ang magtrabaho para dili nami magsuhol. Diring dapita kay gituba na pud ni GR ang saging. Iya pud nang gikuha ang lawas kay maay na lang na ipakaon sa iyahang baboy. Ang lawas po sa saging dili na masayang kay pwede na siya ipakaon sa baboy. Ad-adon na siya tapos latan, tapos pwede na siya ipakaon. Pag humana mo sa among tuyo kay manghuli lang pud dayon me. Gihigot na ni GR ang saging kay lisod man pud og ako na sa bakon kay mapuno pud ko sa tago. Ang ayan gid kayo ang view diri sa punong. Makita pud nimo ang mga tawo na busy na. Nagsugod na sila daro para sa ilang kabas-anan. Pila-pila ka adlaw ana nanay na tanom humay. Ang source of income gid diri sa mua kay ang pag-uma og pangisda. Ang panahon gid diri sa mua kay wan init. Nag-init pa lang gay kanina tas karon nag-inulan na pod. Horaw man siya kadali pero magtaniligsik na pod kaya napagdesisyonan namo na magtulda na lang mi nga ni sa baybay. Diri lang mi sa baybay magluto kay duol lang man ni sa mong balay. Tama-tama pod pag umanawog pangaon mga ligo na lang pod mi sa dagat. Kung ang pagtulda man lang ang pag-usapan sanay na mi ana. Dati ming nagaboro barangay pag may piyesta aron mamiryahan. Tas akong mga baligya mga bado. Kung kano sa mahuman ang piyesta saka pa pod mi manguli. Pero karon dili na mi nagadayo kay tungod stable naman akong binta nga ni sa among balay. Ang ayon man gid mamiryahan tungod sulit ang binta bisag kapoy. Ang kauban pod nako magdayo sila mama, si GR, si Michael ug si Kuya Alvin. Pero karon kay nagakita na mata sa atong vlog sila gihapon ang ato ang kauban. Kung sa iba ang tawag nila sa ilang kaubanan angels, pero sa kuha ang tawag nako sa ilaha arkanghel. Diri pong dapita kay gisugdan na ni GR og sapad-sapad ang saging kay amo na ning tanokon. Hapit gid na mo maubos ang isad ka bulig. Amo lang gid gisakto kung pira ang masulod sa kaldero. Ako na pud ning gidabukan ang kalan. Habang gahulat ko magbagang uling, nag-ingkod-ingkod anay ko diri Kadumdum ko katong gamay pa mi diri pud mi sa baybay maghimog balay-balay. Diri pud ko natuto maglungag og kanon kay duol man lang mulinuhan diri nagapanguha mi ngadto tas among lungagon sabaw namo dagat. Amo pong ginahimong kaldero lata sa sardinas. Pagkahuman gani na mugluto amo pud nang ginakaon. Pinakalamigid balik-balikan na memories itong bata pa kay way pagitay problema ato. Sige lang gitag duwa-duwa. So balik na ta sa ako ang gilungag. Ako nang gitak-ang ang saging. Kay nagkayo naman pud ang ako ang dinabok. Gibutangan pud ni GR og ali ang among kalan kay kusog manggod ang hangin. Diri pud sa amo ang gipwestuhan kay duol lang pud may nanguhag tamala. O diba og kugihan ka lang nagig kay panudan. Pagkaluto sa saging ako na pud ning gihaon tapos akong gipanitan kay amo ani siyang lupakon. Ang panit pud sa saging mo among permerong gilubok. Aron diha mamilit ang mga hugaw. Amo naman ni siyang gihugasan ang lusong. Pero aron makasigurado mi na limpyo na ang lusong, amo apod na siyang gibayuhan og panit sa saging. Pagkahuman na mog bayo sa mga panit, amo nagisugdan ang pagbayo sa saging. Kadumdum gid ko katong unak, pag birthday na ako, mao jud ning nilupak ang akong ginahanda. Bali mao na ni ang akong pinaka cake. Ginasulatan lang nako og happy birthday gamit ang cream stick. Pagkapino sa mga saging, ako na pud nang gibutangan og asuka. Unya gibutangan pud na kog margarine. Lami jud ning nilupak pag may margarine. Labi na gigbutangan sa sapal sa lubi pero karon way man mi kakuhag lubi og wa mi kakagod. Mao lang ni ang amo ang pangsagol sa amo ang nilupak. Dugay-dugay na gid pug kuwa kakaon og nilupak. Mayo na lang gani na may tanom tan saging. Unya og mag-crave ta, makaluto pud ta dayon. Kaway-kaway mo diha sa mga namingaw pud og saging na nilupak. Comment daw mo be kung asa ning dapita makaabot akong video. Lami jud ni partner nga ato ang nilupak sa kaping barako. Sakto pud ni sa atong panahon natiguan unya tugnaw kaayo. Unya mga unta ninyo pagkuha mong pagkaon dira unya sabayan mi ninyo para sabay-sabay ta ninyong mabusog. Mao pud ni among pagkaon karon paniutuhan saging na nilupak og kaping barako. Tamang tambay lang diri sa baybayon unya nangaligo pod ang akong mga anak. Mao pud ni among view diri sa among gilingkuran nindot kay kaayo habang gapayahay. Unya dinhi na lang pud kutob. Salamat. Shout out Roy Siba from Iloilo. Sa mga gusto po magpa-shout out, comment lang mo sa akong video. See you my next vlog, Islanders. Amping!